Grabe. Kung anion na di pagbuhi sa mga ito, guys, butang ra nimo sa drum, oh. Kini nga video di ay dito ni sa laing nasod. Magbuhi slag ito dito. Dira ra sa mga balde. Mo ni guys, oh. Tawa. Lawgan ra lag feeds. Oh, kining gibutang lag silupin. Kuan ni mga similya ni siya. Ang mga similya. Mo ni sila nga kining similya ilang hinay-hinay ra ni nila og kanang buhi sa tab. Mo ni ang ilang pagsugod. Oh, gibuhian nila, oh. Then dira ra ni siya sa tab yun mismo. Padakuon nila. Kuan-kuanan lang nila, lawgan lang nila feeds. Nindot kay nga idea mga idol. Nagilawgan na nila mga idol, oh. Dali ra kay ni pila lang kaadlaw managko dayon. Nindot na ilang style dito sa gawas day mga idol. Naalang kay mga tab kanang dagko hindi na kayo. Dili pa jud bahong lapok ang ito ni mani kay naragod sila sa balde. Dan ang ilang taklo mga idol, okay na, gibuslutan nila para makaginawa ba ang mga isda. Ilang naadyo mga buslot-buslot ang taklog. Ang tawa, oh. Dayon, kining sa ubos, ibutangan nila gripo. Drainage siya mga idol. Kanang maglimpyo ba katong mga hugaw sa isda. So ila ra ning ion ang gripo ani. So mo-drain ang tubig. Permanente limpyo ang tubig mga idol. So limpyo jud kay ilang isda mga idol. So kini nga idea mga idol, nindot kini siya kopyahon ba. Oh, kabalo ka mga Pinoy mga idol, so kay mangupya. Okay ni makopya na pud ni. Oh. Dali ka kay managko, limpyo pa jud kay mga idol. Lami kay ba kay dili bang lapok ang ito. Dami ba kay ning ito, tunuan bitaw ni idol, lami kay niya eh. Basta na maayo muluto ani. Oh. Dili ra kay managko idol. Nindot kay nga kumaagi. Bisan na kay mga pulo ka balde nga dagko mga idol, pwede na jud kayo. Imo lang ang buuan ang sa dapit sa ubos o ganang buhatan mo gripo para mo drain ba. At least puli-puli malimpyo nimo. Okay ni mga idol, kung dako kay kag area sa imong balay, buhatan nimo kanang dako nga murag kung murag swimming pool ba, dito nimo ibutang mga ito. Riyan nimo. Oh, daghan kayo. Sige ra kag sabuag og pizza ni. Mga pila ka adlaw idol, wala dagko na kay ni. Oh. Pwede jud kay negosyo mga idol. Anani man niyo. Giunani din nila mga idol, oh. Kaning ilang gikalutan ang yuta kay para butangan sa tubo guro ni. Butangan gid nila. Then gipormahan nila kanang bakal sa kilid para maglig-on ba. Aya nila buhusan gurog semento. Then ikalutan nila butang tubo. Okay kayo gyud. Unaan ang plaster nila mga idol, no. Ilang ipatagaan ayan lagi butangan og kining flooring. Oh, nai-exit sa tubig o na bangag gusto nga. Then butangan din nila og kuan sa imong trapal. So natuon na din mga idol. Okay good. Labi na sa ato nga mga Pinoy kusog kay magsunsuon. Kini siya usa na pud ni sa ka idea nga sunon na to.